Hello, good morning mga kahisuraan. Nami karon sa likod sa among tulungan. Nakaroon ang mga manglampasay boys. So guys, makita ninyo karon ang pinaka-the best nga manglampasay. Walay laing gini nga istorya. Sana all. Kasi gusto magpalampas dara, tawagalan ko ninyo. Ayaw niyong tawagan si Clint Zati. Shout out, special shout out kang Clint Zati. Ayaw ninyo nag-hire pag manlampas. Delikado na. Kung gusto mong mag-hire manlampasay, tawagan ninyo si Barunjon. Shout out kang Barunjon. O kang Kwan. Papa ni Prongkoy. Sa pala na yung papa gani. Shout out sa iya si Tado. O bana ni Marisa. Kana sila may na sila malampasay. Tawagan lang ninyo guys. So guys, karon pakiton ta mo unsa insakto nga paglampas. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Pakiton ta mo ha. Kasi gusto magpalampas na. Tanan, akong lampason. Bisag way sagbot. Tawagan lang ko ninyo guys. So, tara guys, tanawan ko ninyo paglampas. Lampas nga with feelings. Uy, sana all. Ambak sa guys ha. Wah! Kabang. 6.5 hours later. Hello mga kaitsurahan, nara ko mga kagamitan sa paglampas. So kita manampasay nga grabe kaitsurahan guys. Naadili only in Pasagdihon ang official nga manampasay. So karon pakikon ta mo paglampas with feelings. Masay que pensará, le cansa skiri, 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 skiri. Ang galing mo, ang galing. Ang galing. Na guys, tanaw mo guys. Bruh. Sus. Nawa guys. Dili tanan hitsuran, dili ka mo lampas ang tinuod nga hitsuran. Kabalo mang lampas. Muna yung timanan. Di pa maako guys. Away na kanay. Bilin na isang ginudagan. Tawagan sila pena. At biswi. Guys. Hapit na namon human among trabaho guys. So, ang tinuod ay nga manampasay guys, ang sweldo is 350. 350 walay labot, walay libre kaon ba? Yeah guys, kay kusubok ni kaon so gansig ang magpalampas ako dapat libre gyud kaon eh. Ako magboto sa kaonon. Para paspas bigay ko mulampas. Bruh. Nawa karon, isna karon, may nada, di kay kumulampas. Ano rin ang sekreto na guys, sa kung sa pa imong trabaho, mahimo kang usa ka manapasay, mahimo kang usa ka magbabasok. Kanang natay tagsa karon nga atong gi-play sa kalibutan. So, kung ikaw usa ka manapasay, himo nga ikaw pinaka the best nga manglampasay. Kung malampas ka nga, bala-bala lang, matigbasan ta karon naglampas ako likod, balugan ako kay tigbas guys. Di ko muulig, di ko kalampas pod. Muna tong timanan. Kung sa may trabaho, balik ikaw mananakas sa lubing, malampasay, waterboy, haman tong waterboy na to. Himo nga ikaw ang pinaka the best sa tanan para in that way daghan kayo ang magtuwa sa imo. So guys, tanawan ninyo guys unsa ang paglampas aron gaming hair. Few inches later. Okay guys. Nahinambog akong duha ka gwapa nga kauban nga maydo sila man lampas so tanaw na to ba. O karon. Sus Ginoo ko pastilan ang ginunitan sa sagbot. Uy Ginoo ko. Mura gila paro. Ako rin naluoy sagbot. So tanaw. Oh, susaning kamot dataon si Pami guys, Ginoo ko guys. Kana si Pami guys, sindira na guys, kana hasinda nga naadara sa Matikaw yana. Pam na nga na pam no. Yang inangkon. O tanaw si Pam Titil. Be tanawan natin si Titil be kasi nangabog siya nga kabaludos siya. Oh, iyar tang katawan. Iyar tang katawan. Oh, iyar tang gidala-dala sa katawan. Oh, si guys. Oh, ipalampas na sila guys aron makabalo sa kinabuhi sa bukid guys. Okay. So, kana guys, oh sigsig po kay malampas. Ang isa naka-Christmas pa gyapon bisang nalampas. Uy, Ginoo ko.
Magipuwas na niya guys. Oh, nahawan guys ha. Kita gyud na si ibinsag yun nga nakapanlampas ko ning mga magtutudlo sa Pasagdion Elementary School. Nagtuo man gud mi nga kinalan pud mi makabaluan ang paglampas kay hawag na kwan. Cardo. Nagtuo mi nga kabalo gyud mi mo lampas kay aron matugkad namo ang kinabuhi diri sa bukid. Bruh. See? Mas hindi ay mong dami pagtudlo may mong lampas ay. So guys, tanaw sa guys. Uy, Ginoo ko guys. Nahawan lagi mo gila pang laparo sagbot. Uy, Ginoo ko. Uy, pastilan. Oh guys, nana sila ebidensya guys nga nang lampas sila. Absent si Hazel agoy, wala ebidensya si Hazel. Sorry Hazel. Gamay ra imong PCR.